Kung na-analyze nimo karon mo diyan ang bugatan ko. Kay samtang na ako simbahan sige ra kog tabi. Hallelujah sa mga tabihan. Mailhan mo ta walay focus. Pagayos Pastor, amin ba? Amen. Matthew chapter 11 verse 28. Matthew chapter 11 verse 28. Ang pulong sa Dios nagaingon, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. So makapangmungko ta, mao ni ang pulong sa Ginoo. So now sa atong pag-concentrate sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, so much better nga atong i-set aside sa atong mga cellphone, especially sa mga batanon. So 2 hours lang, for only 2 hours nga atong pagpaminaw sa pagsimba sa Ginoo. So ato sang ipusol, i-silent natong cellphone para dili siya mayong distraction sa atong pagpaminaw, and focus ta sa word ni Lord karon para ma-absorb nato ang blessings nga iyang padangat, iyang ihatag sa matag usa karon spiritually. So karon andam na ba ta? Amen. So akong atong i-welcome ang buhing amahan sa kinabuhing Pastor Omar. Ba yung tag? Kung graba mo igsoon? So, hindi malabag na wala tayong kurinti. Hindi ta magpadayong simba. Padayong niya po tag-simba, baka lang wala kurinti. So, atong topic karon kita maglangan. Come and rest. Dali ka mo o pahulay. Dali ka mo o pahulay. Usa ka imbitasyon sa Ginoo alang kanatong tanan. Kay dili tanang tawo nga niduol sa Ginoo nakapahulay. So atong tunan karon kung unsa ni come and rest, unsa ang pagduol o unsa gyud ang pahulay nga gitanyag sa Ginoo. Kay atong generation karon igsoon matud pa sa study, atong generation karon gitawag na siya og tired generation. Mga henerasyon nga kalapuyan. No? Sa study mga henerasyon daw nga kalapuyan. Kay sa una lahi man ang atuang lifestyle sa una ato pagkinabuhi sa una mga katigulangan, lahi sa atuwa karon. Ngano man gitawag tarog kanang kalapuyan nga henerasyon tungod kay sa una sayo sila mga tulog. Isa daw kay nakaapas pa diri nga ako nakaapas pa ko sa mga libertad, bukid mo na mo nga mga tulog ng alas 6. Sa una kay wala mi kuryente, walay TV, walay cellphone. Suga lang lampara amuwa. So manihapon mi kay lampara nga suga, gas may gamit ana. So ang mindset nilang magpapa kalas kayo kung pagabi ita tatulog. So mamahaw tag alas 5. Tapos alas 6, hayag-hayag pa, buklad na og banig. Kay matulog. So walay kalas ug gas. Then sayo mi makamata. Og aptik mi. Karon gitawag ta og tired generation tungod kay kompleto na ta og gadget. No? May TV, na ay cellphone, na tay wifi connection. So walay problema sa gas. Wala problema sa gas. No? Di pa po nato problema ang balayaran sa kuryente. No, kay kaya ra yung kaya. That's why kita karon musli gyud, dili noon tanan pero musli kalapuyan ta kay dugay man ta makamata. Dugay makatulog. Tapos ang uban dugay matulog sayo kung umata. That's why anang adlaw kapoy. Luya. Muna nga ang imbitasyon karon ni Jesus, bisan to ginana to sitwasyon, pero nasa imbitasyon nga dali ka mo. Kay tagaan ta mog saktong pahulay. Sometimes gahuna-una ta nga kana bitaw sakto kog tulog, mao na siya pahulay nga atong gihuna-una.
usay guna-huna nato nga kana bitong gaan ra kayo atong trabahoon munay ganahan ako. Kada pang dili ko pwedeng pabukatan para makapahulay ko. Di ba? Padalon gani kag bukat nga dili ko ani pwede ba nga imuha ni karirang gaan ako magpili ko tagaan, di ba? Pero ingon ta magsuon. Kada bitang bukat nimong dalon mo nay makapagaan nimo sa espirituhanon. Kung nakakaroy gidala nga kabukaton, ingnon ti kay igsoon, invite ka ni Jesus. Kay kana imong gibukaton karon, nya imong isurrender ni Jesus. Imo ko na niyang gaan sa imong ginabuhi. Amen. Amen. Muna nga karon atong studihan kung naay gibukaton karon sa imong kinabuhi nga dili ang Ginoo. Di ba kay ang giingon sa Ginoo in verse 30, my yoke is easy and my burden is light. Sa Bisaya, pasayo na akong yugo o gaan ang ako ang isangon kaninyo. So kung naay gibukaton karon sa iyong kinabuhi nga anong naluya mo, kana dili na sa Ginoo. Ingnon ta mo, if naay mga kabukaton karon nga mo'y nakaluya kaninyo, dili na gikas Ginoo. Kay ang gikan sa Ginoo sayon o gaan. Pero ngano man ang mga katawhan sa kalibutan na bugatan. So dunay mga rason kung ano ang mga tao sa kalibutan na bugatan. Nga ang pulong sa Ginoo giingon man nga my burden is light, ang iyang palasanon gaan. Pero ngano na bugatan ta? So atong tukyon karon kung unsay mga rason kung ngano kita mga tao na bugatan ta. Nga duna man tay kagaan nga gitanyag ang Ginoo. Number 1 nga rason igsoon. Because people keep distance from God. Tungod kay ang mga tao nagpabilin silang nakikdistansya sa Ginoo. Wala sila muduol gyud sa Ginoo. Di ba niyo si Jesus come? Dali ka mo. Kay katurang miduol niya mo ihang pagaanan. Siya ang gahatag og yugo nga mo'y makapagaan. Pero ang mga tao, if dili sila muduol sa Ginoo, magpabilin yung kabugaton nila sa ilang pamilya, trabaho, bisa unsay ilang buhaton, bugatan gyud sila. Munang praise God, salamat tiniduol mo sa presensya sa Ginoo. Tupalakpakan ang buhi nga Dios anak. Pero kabalo ba mo igsoon? Nga dili pud ang tanan ni duol sa Ginoo nagaan ang kinabuhi. Kay naa po'y ni duol sa presensya sa Ginoo nga papapalayo pud ang ilahang kinabuhi. Just like for example, sige ka og simba, pero sige po kang bisyo. Niduol ka sa tawag sa Ginoo, apan ang imong kinabuhi palayo sa Ginoo. Munang dili tanan ang niduol sa Ginoo, duol gyud niya. Kay naay niduol niya ang kinabuhi layo niya. Kabantay ka ngayon si Jesus Christ. Kaning mga tawhana maayo lang sa mga pulong, apan ilang kasing-kasing halayo nako. So dili tanan niduol sa Ginoo, nakabaton og pahulay. Kay na po ni duol sa Ginoo nga layo ang ilang kasing-kasing sa Ginoo. Now, naisulti ang Ginoo tapos ilang kasing-kasing magpalayo. Naay correction ang Ginoo ilang kasing-kasing musukol. No, mawalihan sa pulong sa Ginoo, masuko ilang kasing-kasing. In short, ang ilang kasing-kasing layo sa Ginoo. That's why in verse ining unang punto pa lang isuon, because people keep distance from God. Kung muna yung senaryo sa imong kinabuhi isuon, makoreksyonar ka sa pulong sa Ginoo imong kasing-kasing musupak. Ang imong kasing-kasing halayo ay mga buhat halayo sa Ginoo ingnon tigay igsoon mabugatan jud ka. Wala gyud kay kagaan. Munang bisag unsaon nimong sinimba. Bisan pa 100 years kang nagsimba. Ini nga church o even sa born again nga church pila bisag usa ka libo pa nimo katuig nga sinimba. But still imong kasing-kasing layo sa Ginoo, imong mga buhat layo sa Ginoo. Dili nimo mabatunan ang rest nga gitanyag sa Ginoo. Amen ba? Kay ang pag-imbitar sa Ginoo nga come, kanang pag-imbitar niya come, naay kagaan nga iyang ihatag. Amen? Di ba? Makadug ra gani kag invitasyon nga naay birthday, bugaan gani mo kasing-kasing. Pag iyon nga ta tas birthday, gaan kayo oy kayo naman kaon. Di ba?
So pag-invite ni Jesus kam, naa siya gi-prepare nga kagaan. Pero saon man pagbutang sa kagaan na ihatag sa Ginoo kung atong kinabuhi, dili nag-still nagpalayo gyapon niya kasing-kasing nimo mga buhat palayo. Di ba? Munang karon lang daan una-una ay igsoon. Pila na kakatuig sinimba? Gikan sa imong pagsugod. Ang pangutana na usa ba ang imong kinabuhi? Ang pangutana ang imong kasing-kasing dili balayo sa Ginoo. Ang pangutana ang imong mga binuhatan dili balayo sa Ginoo. Ang pangutana ang imong kinaiya dili balayo sa Ginoo. Ang imong pamalikas dili ba na palayo sa Ginoo. Ang imong pagpanaot dili ba na nagpalayo sa Ginoo. Ang imong pagpanglibak, ang imong pagpanaway dili ba na pagpalayo sa Ginoo. Bastil nagsimba ka. Igsoon, mo nay nakapabugat nato. Mo nay nakapaluya nato. That's why bisag usaon imong sinimba, basta ka naa pa kanang kinaiyaha, dili nimo ma-experience ang tinuod nga kanang kagaan. Murag mo yung question kasi mong kinabuhi. Pila na mo kadungog wali, pila na kadomingo na ko sinimba, pila na ko katuig sinimba. Una pa ko anak nila. Pero ngano man akong kinabuhi, bukat man kayo. Mao to'y rason. Ang atong kinabuhi, siging padistansya sa Ginoo, siging palayo sa Ginoo. Amen? Munang ikaduha igsuon nga punto nganong nabukatan ta? Nga namo tay kitanyag sa Ginoo kakaan? Because they have been doing things on their own. Tungod kay ang mga tao naatod sila ni duol sa Ginoo. Pero ang ilang gihimo para ilarang kaugalingong pagbuot, dili sila pagbuot sa Ginoo. Now, sa study igsoon, kani bitang yugo nga gikuan sa baka man sa una sa ila. Ayok, at sa study pa ni, ayok is a farming implement that joins two animals such as oxen together so that the animals can share the workload evenly and become more productive. So sa study igsoon, ang pagdaro nila sa una sa panahon sa Israelite, dunay gulang nga baka ug dunay nga batan-on nga baka. Dili pwede nga puros gulang baka ang ilang idaro. Naadyoy dugay nang gidaro kana pang hamtong nas pagdaro tapos ila na siyang taparan og kanang bag-o pang gi manso nga baka. Ngano man igsoon kay kaning gulang nga baka mao ni siya mudala sa bag-o pang gasugod og daro. So iya sang i-guide kay nakakunik man ang ilahang liog sa yugo. So, og mulihok ring gulang nga baka, dili pwede nga pabili ning batanon nga baka, maunot gyud siya. So in short, ang nabukatan diha karing gulang nga baka, tapos karing batanon medyo naay kagaan. Ngano man natabangan siya. Ya dili batay nana sa Ginoo igsoon. Si Jesus man ang usang baka diha. Siya ang hamtong, siya ang nidalan siya dali kamo kay isa mo na kung yugo ko pasabot. Kung kita nahulag ko itas baka nga kanang kinahanglan pang tudluan, kinahanglan pang mansuon, bag-o pata. So kung muduol kas Ginoo magpayugo ka, magaanan ka. Pero kung muduol kas Ginoo nga dili ka magpayugo, kada bang ay imuha gyud akong pagbuot imong tumanon, dili ka magpabuot sa Ginoo, munang nabukatan ta. Imi na papata diha? Nay sa ka istorya igsoon. Usa ka driver aning gitawag og kuan Carabao wagon. Wa man tay Carabao wagon diri. Sa laing lugar na sila gitawag og Carabao wagon nga Carabao na siya nga magguyod-guyod og karumata pangbalsahan. Ay naman tay kuan diri no? Carabao nga nay balsa. So nay usa ka area nga namasahiro ang baong tao sa ihang Carabao nga naay balsa. So namasahiro siya paingon sa tanggihan ba. And then naay usa ka tawo nga nagpas-an og daghan kayong mga pruta mga utanon nga iyang ibiyahe sa Changi. And then katong tagya sa Carabao sa balsa ni offer nga nung medyo bugat mo na yung ulang naman ka, pwede ba nga musakay lang gaani akong balsa, ayaw lang problema, wala ray politik. So nisakay ang gulang
igsuon sa iyang pagsakay, layo ang tiyanggi, sa iyang pagsakay, gingnan siya, gibay siya nga, no, ibutang ng imuhang gidala. Igsuon, kapungko siya sa igsuon, kapasan ra sa iyahang karga. And then, mao di nga kapasan sa siyang karga, kaya wa siya kadungog sa istorya sa tag-iya nga ibutang na imo aga tuo man siya pasakyon ra wa man ang yang mantag niyo na ibutang yun ra man kang pasakyon di ana ra niya igsoon daghang mga Kristohanon nga inana nga niduol sila sa Ginoo bastin kapasan kapoy lang gihapon na niduol to kas Ginoo pero kapasan lang gihapon ka ang pag-iyo ni Jesus come and rest kung pasabot ibutang nimo sa iyang tubangan. I-surrender nimo sa tubangan sa Ginoo kung unsa ang imong kabukaton. Kabalo ba kay sunay mga rason nganong ang tao dili mo surrender, dili mo butugyan sa iyang gidala. Now, morning. Sahay magod atong kagalingon, kita ra mong goy gapasan. Amen. Kabantay ba ka nga ikaw ray gapasan sa imong kaugalingon? Dili ka pabuot sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo nga pasanon ta kaniya. Kaso lang dili man ka musurrender sa imong kaugalingon. Now, tagaanda mo example nga ikaw ray gapasan ug ako sa atong kaugalingon. Kabantay ba ka ang bisyo nato? Ang gusto sa Ginoo kang isurrender nimo ang mga bisyo nimo. Imo nang ibutang, oy, gisigir magpasaan, nangalaga sa Ginoo, Lord, di pwedeng gihanap ni kong bisyo. Diba? Gapong ko kung presensya sa Ginoo, pero gaana, Lord, di pwedeng gihanap ni bisyo. Muna nabugatan ka. Imi na pamata diha. Tapos, dili mo biyaan mong tinuhan. Lord, nagsimba to, bro, akanin kong tinuhan, di ko pwedeng ibutang eh. Isa may nadiri nga, wapakabiya silang tinuhan. Bisag wala sa Biblia, pero i-practice nila. And still gaana na, si Jesus Christ, he shall come and rest. Dali mo, kay para kapahulay mo, mao na bukatan ta, kay ato mga tinuhan sa una, nga mo'y nakapabukat na to, ako na to biyai, ako na to ibutang. Hallelujah. Igsor, kung doon ta ni Jesus, panahon na nang ibutang nimo ang mga tinuhan na wala sa Biblia. Panahon na nang wala nimo, panahon na nang biyaan nimo. Mga halad-halad, unsa pa na diha, nga una bukatan, nakautang-utang ka, di ba? Magpista ka, nagpautang-utang, pag magpista, problema, mo na good, mo nang naluya ta, mo nang nabukatan. Pero sa diyang gitawag ka sa Ginoo sa born again, wala ang tanan, wala pista, wala halad-halad, gaan, di ba? Wala, igsoon. Muna nga, isa pa itong nagpista, ito naghalad-halad. Magbukatan juga na, kung mo sigihon. Pagkautang-utang mo ka, palit ka ba? Okay, kung naay kasuporta nimo pero ikaw wala ka trabaho, ya mangutang mo ka. Problema na. Munang ibutang. Amen. Amen. Na atong sugal o pa nato biyahe. Sige to tag ampo sa Ginoo panalangin ni pero ang sugal nimo wala biyahe. Lord, basing mo na imong gamiton ning sugal namo, nga mo ni maka-bless namo. Soon, abini mo bless ng sugal. Course na igsoon. Tinunglo ang taong sugaron. Munang pasensya sa mga sugaron nire. Pasensya sa mga sugaron. Kaya, dili ko mo prepare anak nga, Lord, gamitan niyo mong pagpanunggal no, bless me. Mapanalanginan me. Dili na oy. Pasagad lamang na yung pagtuong inana mo ang tinuhan. Lord, ibutang na. Niyo si Jesus come, papahulayon ko kamo. No? Atong inom og tabako. Ay, kusgon na ako ni. Atong inom og tabako. Ibutang na igsuon, isurrender na sa Ginoo. Kay di nimo na isurrender sa Ginoo ang imong tabako. Kalas kayo, kay mahal kayong sigarilyo. Isa may dili mabugatan. Nga pila namang kaha sa sigarilyo. Ha? Ya imong sweldo 280, kuag 80, 200, kuag kaon, mo biyahe pa. Insay di mabugatan, napay utang.
Isay di mabukatan. Amen. Munang gatuutang sigarilyo okay ra pa pangkuan ra ba lamas sa kinabuhi. Lamas sa kinabuhi para mo Pasko ang among pangginhawa. Hinoon ihubak hinoon. Hubak hinoon ang gawas. Di ba? Ya di ba na bukat? Di ba na bukat? Di ba na makapabukat nimo? Nga gaubo-ubo ka di ka katulog, abot ka lawon, plus mutarbaho pagka pagkaugma, sing gaubo-ubo. Diba? Naalaan pa kang COVID. Ang distansya na ng mga tao nimo. Inana igsoon. Una nga ibutang na pagpabuot sa Ginoo. Amen. Tabako. Oh, sigarilyo lagi. Dayon atong pagpamalikas ibutang na igsuon. Do gibalikas nimo imong anak. Mao bitaw nang gata murag gikapuyan na kasi imong anak kay sige man imong gibalikas. O bitaw na napurumbado na imong anak kay sa imong pulong palandaan gideclare nimo nga main-anak siya. Muna mag-antos kay ikaw na bugatan. Kung yagon ni kong anak ba? Di nagibutuon ako. Kay usaon man nga sige man imong balikas. Magpukaw palandaan mata na mo diya mga bumbado. Kamu mga tapulan mata na mo diya, that's why sige ka tinapol. Kaya ang pulong ginan mga mata na mo diya mga tapulan. Kaon ra inyong ginauna diya. Diba? Ison ibutang nato na, isurrender sa Ginoo. No, imong kalagot sa gawali. Kuy isurrender na kung naglagot ka sa gawali. Abi niyo bisan mo ani ka direksyon sa presensya sa Ginoo. And then samtang nakadog ka sa wali sa pulong yan, naigo ka na yung maglagot ka, mabugatan ka. No, maguli kang naay kayugot. Ya di ba na bugat? Nga sunod Domingo magplano mo kang kumusin ba? O bugat. Kay naigo. Muna nga kung naa may nasuko sa gawali, nya na kay gihampin karon, mabugatan jud ka kung dili nimo na isurrender sa Ginoo. Amen. Amen. No? Kanang imong garbo mao kun imong kapabugatan tuning garbo. Kaya kaniyang tong garbo god ug mao gi matanugan, di man god pabuot. Muna nga ang garbo muni tampok nato. Munang dili ta kagaan, wala tay kagaan. Munang if napili mo karon nga wala kay kagaan, basin katong akong mga gisgutan nga mga pulong na sinati to nimo. So imo tong pangayoon sa Ginoo nga mawala na ni. Masurrender nimo. Nya kato imong kaugalingon to nga gipas-an nimo. Kabalo po maigsoon nga naa po kay gipas-an nga dili imong kaugalingon nga mao po'y nakapabukat nimo. O na. Kana bitong gitamay ka sa laing tao? Di ba bukat man puna nga imong dalon? Oh, di ba kana kung gidaon ka sa laing tao, bukat mo punang dalon nimo? Kanang nag-uol ka tungod nila sa mga tao, so bukat man puna. Na kay problema, di ba bukat man punang dalon nimo? No? Imong trabaho na bukatan ka. No, sa imong pamilya na bukatan ka. Na unsa na kun imong pamilya oy nagkabungkag na ni broken relationship, makabukat na nimo nako. Desperado ka, nawadan kag paglaom. Mao na gi-invite sa Ginoo. Kung naa mo atong akong pangisgutan igsoon, ikaw ako mo i-imbitar sa Ginoo. Dali mo, come and rest. Amen? Okay, lastly, number 3. Ang dalion ni kay paningot na mo. Katulo igsoon, nga ano nga nabugatan ng tao? Because people don't focus on listening and learning. Tungod kaya mga tao, wala sila focus sa pagpamati sa pulong sa Ginoo o pagkaton sa pulong sa Ginoo. Kabalo po may igsoon nga kaning pagpamati nimo sa pulong sa Dios sa mas gingon ni pastora ganina nga sit aside sa nang cellphone. Ngano guna? Sit aside sa nang cellphone nga. Ni ari ra ba nay tag diri simbahan og cellphone? Wala na lang unta ta ni ari og maari ra tag simbahan pag cellphone ay. Simba ang atuang giari. That's why mao nabukatan ka tungod kay wa kay focus sa pagpamati. Now, Christian life is full of discussion. Remember this. Inumdumi ni, ang kinabuhi ng Kristohanon
Puno ni siya sa mga diskasyon. Tapos uti ka mamati, wa kay focus pag pamati. Di ba mabugatan ka? Amen ba? Tagahanda mong example sa katinoon ni mabugatan. Just like for example sa estudyante. Ang maestra, galecture ang maestra. Tapos ang estudyante, nagpadingoy-dingoy ra, wala ra namati, nagtabi dito sa iyang kaklase. And then, pag question ni ma'am, o question mo na maestra, makatubag ba to? Nagpadingoy-dingoy ra. Kaya ang life is full of discussion. Munang naay maestra, na estudyante, mamati ang estudyante nga naman, kay kanang maestra mo question yun na siya. And then, ang estudyante nga, pabungol-bungol ra, wala namati, agoy mo tago na sa ilalong. Initawag. Nga naman, bukat niya sa di ko ano mo answer, murag wa ko kabalo na. Muna pag exam igsoon daghang estudyante manupay, pasupaya ko dabi kay di na ako kaya ni bukat na kayo ba. Masiro niya ko ani. Mga estudyante, bisan sa eskwelahan, pwede niyo ma-apply. Kung di mo mamati, muna mabugatan mo masiro mo. Pero kung mamati ka, ikaw mo sige kisa. Kay ang mamati igsoon daghang masabtan. Pag question sa maestra, ma'am, ikaw rin sige isang ano man, kaya ikaw nakasabot sa i-discuss. Katong mga wala na mati, wag ito yung nasabtan. Unang linya ni Mutapa, namati pa ba? Christian life is full of discussion. That's why mamati ita. Yeah, Christian life is full of exam. Christian life is full of exam. Diba? Nganong mabugatan ang estudyante panahon sa exam? Magkabalakan siya sa kuyan si ani kay wa man sa ituon gabi. Exam pagkaugma anang gabi gadula ra og legit. Exam pagkaugma gatiksanay ras uyab. Exam pagkaugma galayuganay sa uyab. Diba? Exam pagkaugma gatanaw ra og probinsyano. Exam pagkaugma gatanaw ra o sinimo. Then pagkaugma nabukatan. Lukop nagpanghanyo itong mga bright nga classmate. Masubaya ko diapi kay tagati kag snack ini krisis. Di ba? Ano man ang igsoon kay wala say learning. Abi nimo nang learning igsoon mo ni makapagana to. That's why niyo si Jesus kanang sa verse 28 o 29 to 30 siya. Come, kanang imbitatan niya, and I will give you rest. Learn from me, niyo siya. Katuni ko ninyo, learn from me. Kanang learn from me, mag-study ka niya. Kay ang mag-study sa iyang pulong na ay kagaan. That's why kita nabukatan, kay wala tay basa ba, wala tay basa sa Bible. Ultimo gani pabasaw, dili ko na pastor. Pero inong tamigson, ang Bible ngayon in Revelation chapter 1 verse 3, bulahan ang mubasa, bulahan ang mamati. Nganong man? Nganong gitawag na siya bulahan igsoon? Kay tagaan ka o kagaan. Dili ka mubasa, wa pa kay focus pag mamati. Dili na siya matawag og bulahan. Bugat ang imong kinabuhi. Kung nabugatan ka ron, siguro wala na kay pulong pamati. Kung nabukatan ka ron, siguro wala na kay pagsusi sa pulong sa Ginoo. Amen? Tanawa ang mga tigsusi sa pulong sa Ginoo, di ba nagaanan sila? Wala sila walihi. Wala nagwali nila, pero sila mismo ni susi sa pulong sa Ginoo. Itagaan sila kagaan sa Ginoo. Atong wala pa ta nagsusi sa pulong sa Ginoo, bugat kay itong kinabuhi. Ang Santiago 1:25 siya, bulahan ang tao nga nagsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan. Bulahan ang tao. That's why, challenge na ako sa bata ko sa, if na may Bible sa iyong balay, nganong dili niyo basahon. Nga, gitawag mo bulahan kung mabasa. Kung naamoy Bible sa iyong balay, nganong dili niyo studyhan. Nga ang mag-study anak, gitawag mo bulahan. Kung naamoy Bible sa iyong balay, ya, ganahan yung kakabukaton, ayaw basahan. Isa'y ganahan kabukaton. Walay mo isa. Walay mo isa, pero itong kinabuhi, ilihimasan. Hindi ba? Walay mo isa, pero itong kinabuhi, ilihimasan. That's why, nabukatan ta. Amen?
Kung na-analyze ni mo karon mo diyan ang bugatan ko. Kay samtang na ako simbahan sige ra kog tabi. Hallelujah sa mga tabihan. Kaya ito mo kung simbahan doon, sino mo tabi. Parang nindot kung itabi dito. Kalagsar ang mga magkita. Niya pulong sa Ginoo yung itabihan. No? Amen? Lamig magkutsikahan ang church God pastor. Sa among kung balay, hinumon kayo ko. Sa simbahan matabihan ko. Pero inon tamong igsoon. Dili tanang namati nakadungog. Amen ba? Ngayon si Jesus, bisa-usawa pa nilang pamati, hindi sila kano. Bisa-usawa pa nilang tanaw, hindi sila makakita. Ngano man, tungod na sa atong focus. Mag-unsa man nang namati ka. Ya, walay focus. So wala kay nakatunan. Kana biyang nakatunan nimo, mo nay gamiton sa Ginoo nga makapagaan sa imong kinabuhi. Kana bitang utando ka kay nakatunan ka mo di ay. O di makagaan na sa imong kinabuhi kung imong i-apply. Tapos wala pa kay focus. No? Pag usara mo arangkada yung matag mo yung pastor amin. Di ba? Mailhan mo ta wala focus. Pag yung pastor amin ba? Amen. Kabata? Wala mo na focus igsuon. Muna na pugatan ta. Muna pasensya na sa mga nagbuhat ani. Pero sunod wala na ni. Amen. Ato nang ideklara nga magbudlatay ko itong matawa, walis pulo sa Ginoo. Natin makatunan makaganes tong kinabuhi. So, jadi si family, si Lord ga-invite nimo nako para makasinati ka kagaan og ako. Ang una nimong buhaton, ayaw i-distansya imong kinabuhi sa Ginoo. Magpausog ka sa Ginoo. Ikaduha nimong buhaton igsoon. Ibutang sa Ginoo ang dili nimo kaya. Naamyo kay dili kaya nimong biyaan, i-surrender sa Ginoo. Kanang surrender gyud nga di nimo balikan. Ikatulo nimong buhaton. Try pagod focus. Try pagod nga mo concentrate ka pagpamati. Dili ra kay kutob ka sa pagpamati. Pag ulis imong balay mo, search mo kas pulong sa Ginoo. Study kas pulong sa Ginoo. Ikaw di mismo mususi. Kay gitawag sa Biblia og bulahan ang mususi. And then i-apply sa mong kinabuhi. Matuman nimo ang Joshua 1:8. O magmauswagon ka sa imong kinabuhi. Amen? God bless the DC family. Amen. Bless pa? Madungog pa ta tanan? Amen. So, ayaw mo gatingala igsoon nga daghang panahon nga madunggan ninyo ang tanan nga like sa bisyo, kailayan, tungod kay daghang panahon nga ang Dios ang pulong mismo sa Ginoo nga magpahibalo nato nga hindi siya ganahan nga dunay siya kanang kanibal bitaw, di ba? Kung doon na mo tayo bisyo, murag isa lang akong pupusan kaysa sa Ginoo, di ba? So, gusto sa Dios dining buntaga, dining panahuna nga akong kinabuhi, surrender din nato fully niya nang wala bitaw nakasabit, walay bisyo, walay kahilayan, walay sugal, bisan pag-usa. Ganahan si Lord nga ang akong kinabuhi makafocus lang sa iyahan. So, doon na yun sa katawo igsoon nga nag-ampo siya. Lord, katangi ko mayong panglawas, ayuha ang akong ubo. Pero nag-bisyo siya. Di ba dagway lain? Di ba dagway makaulaw nga mangayo kas Ginoo nga mangayo kas Ginoo mayong panglawas pero nagsigit ang daot sa tong kagalingon mismo sa pagpanabako, sa pag-inom, o bisang unsa. Di ba? So, kitang tanan natay kaugalingong choices. Di ba? It's either musunod ka sa Ginoo, biyaan nimong tanan nga dili makapahimaya sa Ginoo, or musunod gihapon ka sa Ginoo nga still napasan or gihapon ka sa dili makapahimaya sa Ginoo. So that's why nabugatan ang usa ka tawo. Wala ko kabalo kung naa ba natin so atong gina-declare na kuhon one day mawala na gyud na. Amen. Atong tan-awon ang positive. Hindi mo ako nakuna na kuhon mawala gyud na, still focus na gyud sa pagpangalaga sa Ginoo. Amen? Amen. So, ato nang i-pray, ato nang Panginoon sa Ginoo kanunay. So, bless ra ba ta? Una ba tayo mga learnings, mga nakatunan? So, I hope na sa pagpauli ito sa balay, still akong pamalandungan, hapon ang pulong sa Ginoo. Praise God! O atong andamon atong tayo sa offering.